sa dugo sa katawhan, karon atuad siya dito sa kalangitan, naganda mong tuluyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, uhaulog nalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, uhaulog nalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, uhaulog nalinon ang nagtuman, uhaulog nalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? May gabi kayong tanan. Kamo nagapamati nini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampot kita. Dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Sa makausapa, Ginoo, sa gihapon kami nagapasalamat kanimo. Og kami naghangyo kanimo nga imong panalanginan kini nga programa nga unta mahimo kining kasangkapan o instrumentos pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa nagkalain-laing mga puloy-anan. Itugot mo tao Dios nga sa dili pa musira ang panahon sa adlaw sa kaluwasan, pinagi niini nga mga programa magadala kinig daghang mga kalag diha sa imong tiilan, busa magapanalangin ka sa tanang nagapaminaw nga pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamaturan, og sila o Dios imong pagakabigon nga makaduol aron mga laga diha kanimo. Among pasalamatan ang imong pagtubag o paghatag sa among mga pagampo, pagadawaton na mo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala, sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, ato ning tanaw ni. Okay. Kasagaran manggod sir sa mangutana diha sa inyo ha, mahilom gyud dayon kay unsaon mabutata man. Pero kung duna lang gyud untay, silay duna lang gyud untay silay ikabuga, hatagan gyud unta mo nila diha og kalisod sa ilang mga pangutana. Pero ang ilang pangutana taphawra aw mura lang og iring usa ka kauras wa lang dayon. Salamat sir, si Dina Deeni. Okay, daghang salamat Sister Dina. Okay, ni patay basahon. Pastor, maayong gabi among pasalamatan ang mga taong midawat sa pulong nga inyong kanunay nga gisibya dinhi sa kahanginan
sa tinuod lang pastor, usapod ko ka pastor sa lain nga tinuhuan. Upat na sa akong sakop ang nabira diha sa inyo, pinaagi nining inyong programa, pero sa gihapon kami nagatuo nga sa adlaw sa katapusan ang mga buutan nga mga tao hiusahon ras Ginoo diha siyang gingharian. Salamat sa pagbasa, pastor. Okay. Talagsaon rumaning kuan pastor. Pastor ka magkaslain nga kuan. Okay, salamat kayo sa imong confession. Nga upat na sa imong sakop nga nabira diha dire sa Adventist pinasikad sa atong programa. Hinaot pa unta pastor nga ikalima ka nga mabira. Mao nay ako nga paghanom. That's my wish. Sa ngalan sa Ginoong Hesus, mabira sad ka pastor sa kamaturan diri sa Adventista. Last text nga ako nga basahon kay dili ta maglangan mga kigsunan. Ya patay basahon. Kuya John, maayong gabi. Mugrit ko og happy birthday. Kang Auntie Ansilma nga mag-birthday siya ug mga adlaw, auntie. Happy birthday. Salamat sa imbitasyon, auntie. Unya surig gyud kaayo, auntie, kay duha ra gid in town kabuk manok ang among napadala bilang amo nga presents sa imong birthday. Kamo nang bahala og pag-ihaw ana, auntie. Salamat kaayo sa pagbasa. Okay, salamat pod. Well, si Brother Libby galang sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, ato usa ning kuan, ato usa ning tan-awon, ipalili ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining dapita o lugar na nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Kutob sa naminaw karon o giabot sa labyog sa atong broadcast. Kamong tanan mga higala, welcome sa ato nga tulumanon. Nya pwede mong maka-send og mga messages nga rinamo ni Brother John sa mga number nga among gipahibaw nga naninyo. Ako diyan sa number 0926-8869-758. Ako sa Blion 0926-8869-758. Pwede mo makapadala higalag mga pangutana or mga dugang tubag or mga reactions baka hinoon mahitungod sa ato nga gipanghisgutan dinhi, mga pangutana nga atong gitagag tubag. Pwede sa mo ari mo send mga higala og mga mensahe sa comment section nato, no, sa ato nga live, no, sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist. So alang sa tanang naminaw, amo nga gina-welcome ang tanan ug mahinaot may karong gabiuna na ay mga participation nga gikan kaninyo mga higala sa ato nga hisgutan karong gabi nga pangutana. Okay, ato na ning basahon ni si Brother Rufino Moreno. Okay, nag-send siya rin duha ka mga heart o kamot nga nag-pray. O niya pod si Meliod sa Silasol. Ang iyang mensahe, mayong gabi mga kapaglaom, happy midweek. Okay, happy midweek also, Brother Meliods. Niya po si Brother Roger Villafuente. Good evening, Pre John o Bro Libby. I'm watching and listening here in Silang, Cavite. May gabi ni Buda, pre. Salamat pre sa pagbiyo, pre. God bless. Okay, salamat kayo, Brother Roger Villafuente. Niya po, ni pagin siya mensahe, ingon siya rin, God bless us all. Niya po na ito nakita si Brother Ronilo Itang, happy midweek sa mga kaigsuunan, makanunayong naminaw og sa mga nag-view karon. Maingon usab kaninyo, Brother John og Kuya Libby, God bless og maayong gabi. So good evening also, Brother Ronilo. Ginaot pa nga ang Dios magauban kanunay kanimo diha sa Saudi Arabia. O niya po si Brother Ryan de la Cruz. Mayong gabi sa inyo dinha, Kuya John. Akong lulo duro, Kuya John Pirmi, siyang
nagangari sa balay kay gusto gyud siyang mamati sa inyong programa. Diri man George sila namuyo sa tikaw. God bless sa inyong program. Nana day dong si lolo ni Muda og si nang silya mamuyo sa tikaw ila nang gibiyaan ang ila day ay diri sa kuan na Inday Placer Masbate. So kumusta na lang mong tanan diha unya ipalihog ko og pangumusta ni Pastor Efren Tamayo. Salamat dong sa pagbiyo sa ato nga program. Kumusta ni Nidoro? Tuwa ni ron siya sa tikaw, Brad John. To anis tikaw unya kanini ang karon pa magkukaybaw kay sa akong naanda nahibawan sa taas nga mga panahon gyud. Kaila komunidad ni Doro naani sila sa Nainday Placer Masbate. Pero karon tuan na daes Tikaw Island, masiguro mas huhayahay o gaan-gaan ang ilang kinabuhi o panginabuhi dito sa Tikaw kaysa diri sa Nainday. So Nidoro, kumusta? Maayong gabi nimo og si Nang Silya. Salamat sa inyong pagpabilin sa inyong pagtuo. Okay, ni asad si Brother Jonel Ayogo. Good evening, Brad John o Brad Libby. Watching gikan sa Manila. Shout out sa taga Simbulawan, Villaba. Okay. May gabi no, Jonel Ayogo. Brother Junel, salamat kayo, no? Nakaanham sa tada sa Simbulawan. Panahon sa association ba to? Fellowship to. Nakaanha tadi nag-usa kay gayon sa Simbulawan. Kauban na mo si Brother Makmak Pahmutang. Nakaanha tadi ha. So salamat sa inyong pagsunod sa atong program. Tuwan ni siya sa Manila, Brother John. Yes. Niya po si Brother Samuel Saludar. Mayong gabi pod ninyong duha diha, Bro John o Bro Lib. Gikan diri sa Argao, Cebu. So mayong gabi diha, Brother Samuel. Pangumusta lang sa ni Pastor Chire Valencia diha. So, okay, Brother Sam, thank you sa pagbiyo, Brother Sam. Niya pod si Nuna Hani Monterde Punay. Mayong gabi anha, Kuya John, Kuya Libby o sa tanang listeners and viewers. Happy midweek. Salamat sa pagbasa. And God bless. So, God bless also, Sister Nuna Hani Monterde Punay. Okay niya sa si... Hanay. Nag-send siya og mga kamot, nag-pray og heart. Niya po si Sister Linda Kamay. Ato na rin sa Manila, Sister Linda. Ito ni giadto. Wala na diri sa Libho, Sister Linda? Ning doa gidaan siya siyang mga pagumangkon nga to, bakasyon siguro. Okay ra, mas maipod nga makaluling hayaw kay may edad naman pud in town, pero bisag to sag Manila, wa mo po niya malimting atong programa. So salamat, Sister Linda. Hope nga okay ra ka diha. Nya pangumusta mis imong mga apo o unsa Kay dina. yang das Libho, Brother John, bisag tuwa na siya dito pero naglanog-lanog niya itong programa kay na may trompa gidiha niya. Yes. Iyang mensahe, good evening, Brad Libby o Brad John. Happy midweek. God bless everyone watching here in Quezon City. Nades Quezon City siya ron. Okay, salamat no. Nya, kumusta na lang sa inyong tanan diha, Exxon? Niya po si Brother Ruel Tumakas sa Iloilo ni Nanukad. Good evening sa tanan, labi na gid sa mga gwapong host sa Jesus is Our Hope. God bless sa inyong program and more power from Tumakas family of Iloilo. Okay, akong pasalamatan Brother Roel Tumakas ang imong pagsulti sa tinuod. Narabasa din siya program sa radio, Brother John. Yes, nakakuan man, naka-view man ron siguro. Base og dili para sa oras. Siguro ingon ana o kaha dili ba kada gabi kay sa akong hibawan sa una once a week ra man to pero base og wa siya roy program. Niya po si Gloria Apatan or Sister Doya di sa Libho. Good evening ninyo, Brad. Naminaw mi karon sa radio. Pa-shout out ko sa tanang taga-Purok, Kabatuan. God bless. Nag-send siya og tulo ka mga heart og kamot nga nag-pray. So good evening yung tanan dia, Sister Duya, Sister Bidia, Sister Marlene, ilang mga family. Or tanan na lang ka ninyo diha no, maayong gabi niya. Good evening sa di Brother Nelson de Abersero. Tanan na to mga suod diha sa Libho.
diha sad sa Mabuli atong mga silingan diha nga kanunay naminaw. So good evening yung tanan nyo. Good evening lang ni Chari di de la Cruz uban sa iyang tibok family. Tanan diha nun lang Sister Mercy lang ni sila ni sa pamilya sa mga Gutierrez, so niya nila ni Brother Eric diha karon. Tanan diha na lang no. Di na ako i-mention tanan nila ni Brother Junior, Sister Phoebe. O niya po na ito nakita din si J. Marie Kalapuan. Tuwan ni nanukad sa Saudi Arabia. Good evening, Kuya Libby og Sir John. Happy midweek sa tanan kaigsuunan og labaw ng Neljon Bersero, amping permi. Yes, God bless and kada more salamat power. nalipay kay ko ana sis ana nga mga punto. Hope nga God be with you. Labi na gyud si Brother Neljon, malipay gyud sa matado. Di kana magud mga unana bro mga termino ana Brother Libby. That is a special someone. Ano niya po si Mylene Codira Batak, nag-send siya tulo kamot nga nag-pray. So thank you kayo, Sister Mylene. Ano niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. Mayong gabi ninyong duha angkol. Naminaw na pod mi. Diri sa inyong programa o niya nag-send siya mga heart o kamot nga nag-pray. Salamat kay Inday Chari no o ba ni Dodo diha o inyong mga kabataan. Thank you kayo sa inyong pagsunod pagpaminaw sa ato nga tulumanon. Okay niya po si Roland Neri Ginon, Brad Libby o Brad John, maayong gabi, welcome sa inyong tulumanon. Mostly in Manila, Metro Manila o diha sa Visayas o Mindanao ang Ginoo magauban kaninyo. Okay, salamat kay Brother Roland Nere. Ni ato ni delikyatan mga higala paglili ang pikas nga screen ato ning tagdon ato mahigala nga nag-like o niya nag-love, nag-send og heart sa atong programa. Aritas mga nag-like niya si Brother Ronilo Itang, Brother Neljon Bersero, Rufino Moreno, niya po si Sir Jerome Patagnan. So may gabi ni mo, sir. Sir, may gabi diya sir. Thank you so much for being nice. Anya niya po si Ruel Tomakas sa Vique Rondina Paler. Niya po si Matthew Anderson. Anya niya sad si Meliod Silasol. Ato po nakita si Jiso Tony Buok. Anya niya po si Brother Johnny Mainit. Aritas mga nag-heart niya si Brother Elmudam Flores, M. John Elon, Jonil Yogo, Ryan de la Cruz, Edelberto Higante Sumalinog, Billy Batalona, Rosa Villa Andales, Chari de la Cruz Nugas, Maylin Codira Batak, Roland Nerigenon, Jed K. Dorotan, Ara Jane Muraka Alisan, Basilio Tero Notarion Jr., Ronaldo V. Bragat, Brian Son Perez, Roger Villafuente, Nunahani Monterde Punay, John Michael Cinco og Ginny Rama Fermin. So mao ni ato mga nakita mahigala dinhi sa ato nga screen o niya ayano sa mga Durutan family sa inyong pagsunod sa atong programa. Happy midweek po ninyo diya. Okay niya po si Rolly Codera. Good evening, Brad John. Kumusta? God bless sa inyong programa. Watching from Carlis Eloelo. Okay, salamat sa mga taga Carles nga nagsunod ding atong programa. Hope nga okay ra mo diha. Unya hinaot nga sa kanunay ang Ginoo magapakamayo kanaton tanan. Okay, ato pong nakita si Rosavilla Andales. Ang iyang mensahe, mayong gabi pod ninyong duha Bro John o Bro Libby gikan diri sa poblasyon San Remigio. So good evening ni Rosavilla Andales. Salamat kayo sa imong paglantaw sa ato nga tulumanon. Thank you sis.
Okay, ato ning lantawon basig na yung sod din itong kipad, wala no? Okay, mo padayon ta sa Lanigala pero pwede ka po makasend og mga messages kay atong basahon karon taod-taod ang inyong mga mensahe or atangin ninyo ang pangutana nga ato nga tagaagpagtagad, makahimo mo sa pag-participate, dugang tubag or makareact mo higala, pwede mo nga makahatag o follow up no, maka-send mo og mensahe follow up sa pangutana nga ato nga gitagad dinhi sa atong programa. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John aron sa pagtagad sa pangutana. Brother John. Okay, daghang kaayo salamat na Brother Lebe. Anto ta nining kuan mga kaigsunan, kining kuan murag nalahi ra ni siyang mga bahina sa mga pangutana nga ato nga tubagon, no? Ang iyahang gitext dire, sir, maayong gabi magmarites ko dinhi sa inyong program. Naaamoy kauban sa simbahan nganing adto og laing tinuhoan ngano man. Okay. Kung balikan ha, sir, maayong gabi magmarites ko dinhi sa inyong programa. Naamoy kauban nganing adto og laing simbahan ngano man. Wa gid mi anak kahibaw og ngano nganing adto siya laing simbahan. Unya di ko ka kuan ani kay ang imong gibutang dire imbes imong ibutang ang imong nga apelyido pero duhara ni ka litera, letter D ug letter M, DM, no? Okay, mahitungod ni ana Brother DM kanang imong matod pa nimo gimarites nimo dinhi sa amo nga programa. Ang tinuod pagkasulti, Brother DM, dili na bag-o para namo. Sa tinuod lang yun, dili na bag-o para namo nga dunay membro sa Seventh-day Adventist nga miadto og laing simbahan. Sakto ka, tinuod yun na ang imong gimarites. Kay bisan pa kami nakasaksi gyud. Og angay sad nimong mahibaluan nga naay pipila gani gamay ra dili daghan nga naa pod nagsimbahan sa Seventh-day Adventist, ang gipaila Seventh-day Adventist, pero diha sa iyang kasing-kasing nagtago og lain nga doktrina nga maunay iyahang gihuna-huna ug unsaon niya pagpagawas. Nahinumdum ko sa didto pa ko 1990 didto ko Kasay Dalagit nga dunay halos magsaw mig pangaon suod kayo nako. Unya didto ni abot man ko og dili gid kayo dugay kay mga duhaon ra man ko katuig. Sa panahon sa Bible study magkuyog gid mi atong igsuona. Pero wa di ay ko kahibaw nga sa iyang pagsigig simba-simba iglesia sa Dios di ay siya. Igo kong nahawa didto mo ipaglutaw niya, paglutaw niya sa iyang tinuod nga kolor. So Brother DM, sultihan ta ka, may mga ingon-ana nga mga senaryo diri sa Seventh-day Adventist na ay nagpaila nga Seventh-day Adventist pero maingon natong murag impostor, kay lahi man ang iyang pagtuo nga iyang gituhuan og gibarugan sa pagtuo og baruganan sa Adventist. Like sa ako nang gisulti nga di ay iglesia sa Dios di ay siya. Igo kung nahuwa dito ning buto na gyud nga di ay mura lang ba og ingnon ta og sa Tagalog paghihimong sangkalan ang Adventist, labi na kay wa man sad sila goy simbahan diha sa palibot. Mao na nga ang iglesia sa Dios Sabat keeper man gyapon, manimba ra gyud pod siya gihapon. Unya akong giadtuan himbalik ko dito. Og ingon niya nga matud pa niya kay nagtuo di ay ka nga sa atong pag-uban-uban nadala gid ko sa Seventh-day Adventist. Ang akong gibarugan iglesia sa Dios. Mo'y iyang gibarugan ang iglesia sa Dios. So Brother DM, kanang mga puntuha imong nakita nga mato nimo magmarites ka diri sa among programa nga naami kauban nga ning adtog laing simbahan tinuod na. Pero kana dili na bag-o para namo, ug kana siya nahisulat na gyud pud na nga daan,
nga dunay mga ingon ana ba nga mga bahin o mga punto kay ngani hunahuna bisan pa si Lucifer nahisalaag siya sa kaugalingong motibo sa iyang hunahuna og kasing-kasing ug unya ang mga manlulunda misimpatiya ngadto niya. Ning simpatiya ngadto niya. Mao na nga di pod malikayan kung atong ihulagway duna po'y pipila ka mga miyembro nga ning adtog laing simbahan nga tua na ang ilang simpatiya. Naami suod gyud kaayo, amigo gyud kaayo nga karon ang iyang pagtuo nga si Kristo ni balik na unya ang ilang Kristo sa katauhan babay naapas China nagpuyo. Mao nay kuang kayo kanana ang maunay ingnon ta mahimo bang talan-aon nga makita nimo diha sa natad sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero kanang tanan Brother DM nahisulat na magyud na nga daan kay bisan pa sa kapanahunan sa mga apostoles duna say mga senaryo o mga panghitabo nga ingon-ingon ni ana. Dinhi sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 6 ang gisulti dinhi umatod pa, nahibulong ako nga sakalit mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo ug mibalito kamo ngadto sa laing maayong balita. Kanang pulong nga laing maayong balita buot ipasabot nga dili na maoy baruganan, dili na maoy pagtuo, unya ni adto sa lain nga pagtuo, laing maayong balita. Kanang pulong ni balitok ang buot ipasabot diha na nasakop na nagpasakop na pero miabot na gyud ang takna o oras nga siya mounsa pung balitok kauban nas ni tumbling muna nga naa Brother DM mo tumbling dili lang ko mo mention dinis kanginan na LA literature evangelist call for tour. Pero tuan na ron pod sa kanana ang kuan, tuan na ron pod sa dating daan. Ngano man ni siya. Kay ang gisulti dinhi nga matud pa mibalitok ngadto sa laing maayong balita. So kung imong padayunan dinhi pagbasa, dili nga adunay laing balita kundili nga adunay managpagubot kaninyo ug buot magatuis sa maayong balita mahitungod kang Kristo. So tanawa kining pulong wang magatuis ug buot magpagubot kaninyo. Muhisguta. Ni ay mga offshoot kining IMS, SDARM ug SDARM. Kini silang mga tawhanaa o punduka kung imo na gyud nga subaybayan ug imo gina saliksikon kana sila magpatuo na sa mga tao nga sila Adventista. Musulod nag mga simbahan SDA gyud sila. Naay mga taong ilang sultian ang ilang pagpaila SDA gyud sila. Unya kun ang mga tao mangita o pangmangutana sila asa inyong simbahan, itudlo ang simbahan sa Seventh-day Adventist. Tandaan ninyo na. Ug unya kining punduka labi na ning IMS, pila lang ka simana pa ang nakalabay dinhi mga murag dungog nako mga 20 sila ka buok dinhi sa dinhi ining distrito ilang giduol ang gisulod nila ang simbahan sa Adventist pero mura magnitagam kay didto ning adto magyud ko nagkaistoryahan na gyud mi ug unya nagpinirmahay gyud unta to sa tima nga idebate kay ang ila lagi international worker magkuno siya pila ka mga nasod iyang gibanggit nga iyang naadtuan ug una ang nibalibad primero dili lang usa magtuon tingbon na lang sa September sa tungkuan na September 8 nga ang debate sa public ilang pamatud-an nga ang Levitico 11 wa itudlo sa Seventh-day Adventist sa diha nga buhi pa si Mrs. White karon pirmado na unas lang ni pirma. Pero wa ragi po damha nang himog mga pasangil nga kanana ang mga palusot kay dili mo dayon. Pero ang gisulti din sa Biblia
nga matud pa nga nag-ingo din nga dunay managpagubot kaninyo nga magatuis maing balita mo nang kining mga upshot magubot gud ang simbahan kay ang ilang dadon ini dili man pakigdait kundili ang pagpakigpahit. Muna ilang dadon. Imbis ilang ligunon ang pagtuo sa mga kaigsuunan, ila ng pahuyangon adto nila kung mahimo hasta pang simbahan sa Seventh-day Adventist. Kinini ang ilahang kuhaon. Nahitabo magyud na. Kinini ang pamatuod ko ay matudlo nako sa taas nga mga panahon ang simbahan sa Seventh-day Adventist gisimbahan pero dili gidto ingon nga murang naligal kay nakuha malagi na bawi kay ang lote dili pod gyud ingon nga na kanang papel nga insakto unya ang nagfinance pod ni ana nalahi pod kay niadto man pod og laing pundok nabawi gyud in taon unya medyo nagkatabuag usa ang mga kaigsunan nga nagpabilin sa pagtuo. So mo ning gisgutan din nga kana na ang mibalitok nga dos laing maing balita. Pero ang gisulti dinhi apan bisan pa kun kami o usaba ka manulunda nga gikan sa langit magawali kanyog maayong balita nga supak sa amon nang gikawali kaninyo ipatunglo siya. Ingon ni ini ang sulti ni Apostol Pablo kay kinigong Galacia ikatulo maning ikaupat nga libro sa out of 14 books nga nasulat San Pablo ikaupat ni ang Galacia nga kung dunay mga tawo nga magdala og maayong balita nga supak sa ato nang nadawat ipatunglo siya. Pero ang gisulti sa Biblia, Brother DM, nga mibalitok ngadto sa laing balita kanang imong giingon nga imag marites ka diri sa among programa nga naami kauban ni adto naglaing simbahan kana mo na nimbalitok na siya, in other words ni tumbling dili na nato ikatingala o ikaybulong. Pero ang gisulti dinhi nga kung duna na gani igoy magdala og laing maing balita nga sukwahi nalahi na sa maing balita nga nadawat bit pasabot imong ginatuo ag gibarugan matud pa ipatunglo siya. Dingodi sumala sa amo nang ipatunglo siya, sumala sa amo nang ginaingon kaniadto, usbon ko karon ang pag-ingon kun adunay magawali kaninyo og maayong balita nga supak sa inyo nang nadawat, ipatunglo siya. Mo nay gisulti. Busa ang importante mao nga ang tao nahibalo siya ug unsa kanang maayong balita nga iyang gidala. Og wala gid siya lain kaadtuan og kapaingnan kasandigan aron iyang masiguro nga ang maayong balita nga iyang nadawat og gikasulti kaniya insaktog tinuod diha ra gyud siya modangop sa Biblia. Sama sa gihimo sa unang mga magtotoo, nga nangakabig sila sa pagwali nila sa mga apostoles og unya mga kaigsuunan matud pa sa buhat 17:11 nga kining mga igsuuna nagasusi sila sa kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. So wa tay lain nga kasandigan aron masiguro kanang maayong balita nga imong gituang nadawat ang susiho ni ana ang balaang kasulatan, pero bahin ni anang tuan naglaing simbahan nahisulat na nagyud kana nga daan, nahibaluan na ng daan. Ug ngani kung atong tan-awon sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 30, ingon ni ini ang gisulti din ni Brother DM, no, kay di magkukakuan lagi na kay letter D og M ramangyod ang imong gibutang dire. Dinhi sa Buhat kapitulo 20 versikulo 30 ingon ni ini ang gipamahayag Brother DM, ang gihisgutan dinhi matud pa, o gikan ra gayud kaninyo adunay managpanindog nga mga taong magasultig mga binalitad. Busa maila nimo Brother DM nga sa natad sa pagpangalagad sa Ginoo diha sa pundok sa kamaturan sa pagpangalagad sa Ginoo
naay mga taong nasulod. Naay mga taong nasulod. Ug unya kining mga tawhanaa moabot ra ang panahon nga kini sila magasulti og binalit-ad. Nakabantay man siguro ka, Brother Reem, uban sa kuan, naay mga tao nga murabag ilang pakamatyan ang Seventh-day Adventist, gituhuan nilang maoy kamatuoran, pero nabali ang panahon kay sigihan na nilagdaot ang Seventh-day Adventist. Ang gisultid ni kung atong tan-awon, gikan raggayod kaninyo adunay managpanindog nga mga tao nga magapanultig mga binalit-ad. Tanaw ha? Magsultig gikan ra diha sa inyo. Mga taong manindog, magsultig mga binalit-ad. Busak kami, dili mi matingala kay nganuman naay mi balitok ngadto sa laing balita mo nantuan na sa laing simbahan ron. Unya ang gisulti pa dinhi gikan ra gayud kaninyo. Sa ato pa diha ra sa kongregasyon. Unya manindog ang mga taong magasultig mga binalit-ad. Munang matingala ka ngano nga may panahon nga mosulti ni siya malahi mangyod kay ngano man iya na nang gisanay ang iyang kinabuhi samtang nakig-uban siya sa Adventista, iya nang gisanay ang iyang kinabuhi nga iya kana nga hinay-hinay mapadala. Murabag si Constantino pagka converter niya sa Christian Rome, konbertido na siya sa Christian Rome, pero wa niya biyai ang iyahang pagkapagano, hinungdan nga imbis nga siya ay maimpluensyahan sa Christian Rome, ang Christian Rome mo'y na-impluensyahan sa pagano o mo'y hinungdan nga nahimog yun nga mga kaning pagano ang Roma sa pagkakaron tungod kay ang ilang gidawat dili na maayong balita nga gikan sa mga Kristiyanon kundi gikan sa mga pagano. Muna magasulting mga binalitad diha ra sa inteliwara. Unsa may tuyo ani nila nga magsultig binalitad. Nag-ingod dinhi kung atong tan-awon aron sa pagpamira sa mga tinun-an ngadto kanila. So may mga panahon nga ingon ini ang mahitabo sulod sa iglesia nganuman managpamira. Mauni nga ang IMS ni adtong miaging buwan gustong mobira. Di apa ang kanana ang text karon sa ilaha kunoy international worker nga matod pa niya kamo wa mo'y makuha diri sa amo pero kami naami makuha sa inyo pila ka mga adlaw magpabarog ni diha og simbahan. Ito nang hulaton kung asa na nila ipabarog ang ilang simbahan. Pero gisulti dinhi nga mga tao nga manultig mga binalit-ad di inagikan diri ras taliwala. So Brother DM, dili mi matingala mahitungod ni ana. Kay gisulti na nga daan. Unya ang nang Juan 2:19 ingon ni ini ang gipasabot nga dinhi sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 9 ingon ni ini ang gisulti dinhi ni ining bersikulo no Brother DM. Well ato ning tanaw no matud pa dinhi sa nahunang Juan kapitulo 2 bersikulo 19 ingon ini ang gisulti o atong tan-aw dinhi kung unsa bagyod ang gipahayag dinhi matud pa sila na mahawa gikan kanato apan sila dili ato. Kanang pulong na mahawa dili na magpabilin diha sa pundok sa Seventh-day Adventist. Mugawas ra na siya. Mauna nga imong nakita nga ni adto naglaing simbahan. Mao ni dinhi sila sila na mahawa gikan kanato apan sila dili ato. Kay kun sila ato pa managpabilin sila unta uban kanato apan na mahawa sila aron makita nga silang tanan dili di ay ato. So ingon ni ana Brother DM naagyoy mamahawa nganuman dili sila kauban sila dili mga ato munang namahawa gikan kanato. So ingon ni ana ang gisulti Brother DM sa balaan nga kasulatan. Well ang punto din himao nga ang matag usa ka Kristohanon matag usa ka tumuluo
dili siya magpabiling bata sa iyahang pagka magtotoo, kundili mo paingon unta siya ngadto sa pagkahamtong. Nganuman tungod kay dili maiwasan, dili malikayan nga dunay mga ingon-ana nga mga panghitabo. Gisulti ng daan sila na mahawa gikan nato, gisulti ng daan nga diha ra sa inyong taliwala mo tindog mga taong magsultig binalitan, o gisulti na nga daan na tingala ko matud pastong gibasa ni balitok mo ngadto sa laing maayong balita. So Brother DM, dili ni bag-o para namo kining mga senaryo, kining mga butanga, apan kini siya usa lamang sa mga pasidaan ng daan nga matud pa sa Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Muna'y gisulti. Muna nga ang importante mao nga nahibaw ta og unsay tinuod nga doktrina nga angay tindugan ug barugan. Kay nganuman, aron ta makapadayon nga malotayon sa atong pagtuo o pagpangalagad dinha sa Ginoo. Well, Brother DM, nahisulat na nga daan, nahibaluan na nga daan, o kana siya gilarawan ng daan dinhis balaang kasulatan, busa kami ni ana dili na may mabag-uhan pa. Ang amo lamang nga kung naaman na pagpahinumdum lamang ni ining mga igsuuna nga unta sila mubalik sa kamatuoran, apan og dili man ugaling hayag og dayag nga ilang nahibaluan ang kamatuoran, sumuabot nga sa pagkakaron ila pa ning labanan ang SDA, pero muabot ang panahon nga ang SDA ila nasad nga kontrahon, ila nang dauton ang kasagaran, apan ang Dios nagapanalangin ni ining nga iglesia sa tibuok nga kalibutan, nagatubo ug nagauswag kini, og unya kini nga pundok maoy pagabalikan sa Ginoo sa panahon unya nga siya mobalik na. Kay daghang salamat Brother DM sa imong sa imong gipang matud mo pa ipangmaritis nimo dinis atong programa. Ang Ginoo magapanalangin nimo unya Brother DM. Please text pa dire, pagpadala pa og lain nga pangutana, di ka mabigo ato ng tagaan og atensyon. Si Brother Libby maghatag og dugang pa nga pagpasabot og pagpamatuod, pagpatinaw ni ining mga bahina. Brother Libby. At kini moadto ta higala sa pagbasa no sa mga mensahe niya si Brother Gerardo Lobetania, nakadawat pod sa SDA, Mr. Texter. Maayong gabi niya, Brother Loloy, no? Dade, once again, thank you so much. Niya po si Jenny Rama Fermin, maayong gabi ninyo mga brad. Palihog o great sa akong mga anak na minawron sila, di apako sa ako ang giobrahan. Abi, kumusta po di ay nila ni Ta Nini og Tito Nunoy og sa ila ni Ta Bibing og Tito Ricardo in Cabo. Okay, kini si Sister Jennifer Men o kining iyang gipangbanggit Brother Libby, mga kauban niya ang nangakabig sa atong programa sa radyo. Na-interview ni Brother Isaw to pag-adto na mo silang founding anniversary kay usam tas gikuan nila nga speaker nya naapoy gipang dedicate dito nga mga bata. Kini ni ang si Brother Incabo, kuan gyud siya ginay ning adto dito sa kuan siya gisimbahan gyud. Presentar siya dito magpabotismo. Unya nasundan na lang sa ubang nga mga kaigsuonan, ato gini silang na-met. Nuna nga di ginato maiwasan ba nga murag mulugmaw ang atong luha nga asa tang lugara dapita o simbahan na maadto nga naagi na contribute nga member gikan sa atong programa, pero dili na ingon nga ato kay ang Ginoo raman mo'y magpadesisyon sa tao, pero nakakaplag sila sa kamatuoran nga pinasikad sa pagpanalangin sa Ginoo dinhi sa ato nga programa. Okay niya po si Arthur Alito Francisco, maayong gabi Brad. Medyo naawahi jud mi karon apa nakauli gikan sa trabaho. God bless sa tanan nga mga kaigsuonan nga namit og nag-view sa inyong ining programa.
Okay, better late than never, brother. Welcome. Niya po si Brother Kern Hapitan, maayong gabi di ay sa atong higala nga naminaw karon nga usa ka iglesia ni Kristo nga si Brother Silvino Sinangguti Jr. Salamat kayo, may gabi Brother Silvino. Brother Salvino Sinangguti Jr. Brother Salvino, salamat ha sa imong pagpaminaw. For the first time nabanggit ka diri sa atong programa. Unya, I'm proud nga usa ka sa naminaw dinhi sa atong programa. God bless you, Brother Salvino. Okay, niya pag-message Brother Kern, mayong gabi po di ay sa atong madasigon og bag-ong nabotismuhan nga magtiayon Brother Jimmy Yap og Sister Arlene Yap, kauban sa ilang mga anak nga Sister Rakilo og Sister Rihela Yap og sa ato pod nga listener nga managsuon nga sila si Sister Vicenta, Sister Marining o Brother Jose Tero nga taga Gairan. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Okay, good evening no, sa tanan taga Gairan nga naminaw. O niya ay contribution si Brother Gerardo Lobitania. Dili pa na mao Mr. Texter na apay daghan. Okay ra na kay daghan kaayong samukan sa sulod sa simbahan kanang dili tinuod nga born again mo together again ang resulta. Thank you today. Okay, niapod si Pastor Hill Edoliberio, mayong pagpaminaw ninyong tanan di aminaw sa Adventist Academy Bulacau, Talisay City. Ay, salamat pastor, no. Hindi na magyud matingala aning Pastor Hill. Unya, thank you so much pastor. Bisag naa mo diha sa Adventist Academy kay until Saturday pa ni ang ilahang kuan, ang ilahang seminar. So pastor, regards na lang sa tanang mga worker diha. Okay, may niapod si Eric Kamay Apatan. Iyang mensahe, mayong gabi ang Libi, karon pagyud ko. Kabalik og paminaw ninyo. Salamat kayo Brother Eric no Apatan. Niapod si Pastor Arnel Paalismo. Good evening. So good evening Pastor. Pastor, may gabi ini mo diha pastor, no. Nya kumusta diha sa tanang mag-igsunan sa imong distrito? Niapod si Brother John Ray. Mayong gabi ninyo mga bro. Tabagi ko ninyo ampo nga dunggon untas Ginoo nga balaan ang akong gipangayo niya kung itugot pod sa Ginoo. Kinsa ni Janre? Janre raman ang gibutang diri. Wa san mi ka hibaw kanang magpatabang kag ampo bra Janre. Murag lisod mi kay wa mi kahibaw unsa nang imong giampo aron dunggon ka sa Ginoo. Apan bisan pag mutabang mig ampo sa imo o dili, ang Dios naibalo na gyud nga imo nang gipangayo niya. Okay niya po si Charm Olivar. Good evening, mayong gabi kaninyo, Kuya Libby, Kuya Brother John, mayong pagpaminaw sa tanan, labaw na sa akong Papa Nestor, og Mama Virgie, God bless sa atong programa. God bless also. Okay, mo ito tamang higalan sa paghatag og diutay nga pagpahayag no sa pangutanan gipadangat dinhi. Nangutana siya nga dunay 70 Adventist nga aning sulod ngadto sa Catholic. Ang ihang terminong gigamit, doon na ko'y imarites dinhi sa inyong program. Doon na mo'y kauban nga ning adto na og lain nga simbahan. Okay, salamat no. Tinoda di man kalikayan gyud tuod no. So tungod man gud na usas mga rason nganong mobiya nagikan sa SDA. Tungod man gud sa kasigpet. Usa man gud na tungod ka sa kasigpet, kanya mo surrender lang. Matod pa ni Brother Loloy, mo together again, kay dili tinuod nga born again. Ang tinuod nga born again higala, magpabilin yun sa pagsunod sa kabutos Ginoo. Kaya tinuod born again, masabado, magsimba, igwapahulay. Ang tinuod nga born again, dili mo kaon sa mga gidili sa Ginoo, sama sa baboy, dili mag-inom, dili magsigarilyo, walay bisyo. O niya, usahay kay
tungod sa kalisod lisura ana oy. Di man sad gid na nimo balikayan tungod kay gisulti naman ang daan sa Ginoo. Sa Mateo 7:13 ngadto 14 nag-ingon manggod si Ginoong Hesus nga adunay sigpet nga pultahan. Hiktin ang dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Jutay ra ang nag-agi nini tungod sa kalisod. O niya, gihisgutan po niya na po ikaduhang ganghaan. Sangkad, lapad ang dalan. O niya, ingon sunahan, matupas maing balita, padulong sa impierno o kini ang gisubay sa daghan. So, kini mahigala naghulagway ni sa dalan sa langit o dalan sa kalaglagan. Ang dalan paingon sa langit, sigpit, hiktin. Unsa may nakapasigpit, unsa may nakapahiktin, tungod sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Lisod kaayo, labi nagnaanad ka na sa mga bisyo, manang uban, ning sulay pag adto sa Adventist na Adventist. Pero kadugay ni surrender higala kay gimingaw sa mga bisyo, mao na ingon ana, tungod sa kasigpit sa dalan. Kanya, pero nag-inom Biblia, bisag jutay ra ang nakasubay ni ining dalana, pero paingon kini sa langit. Langit ang puntarya higala. Apan ang usa ka sangkad nga dalan, libre tanan. Makahimo ka bisan unsa, kaon kag mga gidili, inom-inom ka, sugal bisan unsa, pertensayo na kaayo. Pero ang gisultis Biblia, paingon kinis impierno o kini ang gisubay sa daghan. Manita matingala ana. O niya gani, naghisgot man gani nga sa diyang gipangutanas Ginoong Hesus sa Lucas 13, 23 ngadto 24, gipangutanas sa katawo nga nag-ingon nga jutay ra ba Ginoo ang maluwas. Ang tubag sa Ginoo, panlimbasugin ninyo ang pagsulod agi sa pultahan nga masigpit. Kay suginlan ko kamo daghan unta ang naninguha sa pagsulod pero dili sila makahimo. Back out mo na mo together again higala kay dili makahimo. Ang gisultis Biblia daghan sama gud sa abog sa yuta sama sa abog mga higala ang gidaghanon sa mga tao nga malaglag sa adlaw sa katapusan. Samas bala sa dagat. Manay galagwas panadayag kapitulo 20. Okay. Mao na nga karon panahon na nagsulting Biblia nga panahon rosab nga pag-ayag. Mahulog ka gikasayagan kalaglagan yun atong puntaring. Atong buhaton, padayon ta sa pag-alagad si Ginoo sa panadayag 3 versikulo 11, kupta nato pag-ayo ang atong pagtuo. Aron sigurado nga maangko natong kinabuhing way katapusan sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Okay, wa naman tayo mga higala. Sa di pahingpit tapuson ng atong tulumanon, niya ang atong temsong. Mga higala magampo kita, among mahigugmaon dalangpanan nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw. Kini among ipangipagadawaton tungod lang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong higalas kanginan Brother Libby Clavis o ninyong ubos